kanang bana saputon gyud na sila. Moabot ng sapot nila kung ikaw nga asawa sa panahon nga sila minahan mo labing-labing diha nimo, mobalibad ka, saputon gyud na sila ana. Matingala na lang ka diya sa pagmata sa kabuntagon. Walay mood na si mister. Joteng pangutana nimo, banghag na ang i-response diya sa ilaha, no? Diya sa imuha. Then una kay ipabuhat ni ana, di na magtingog-tingog. Usay mo lakaw na lang nang walay pananghit. Pero sulahi gani nga di nimo mabalibaran, di ba matingala ka? Buutan kaayo si Manoy. Unsay ipabuhat nimo, buhaton gyud kung mahimo hukaran ka pa. No? Tabangan ka sa mga buluhaton bali ganado na sila mulihok. Mura bitag motivation nila. Ang uban mingon nga ay di mampud tanan, di lagi tanan pero pipila kasagaran. Mao gyud ni ang positive outcome sa usa ka bana nga dili gyud nimo balibaran sa higayon nga sila muhangyo sa kalipay sa kaminyon. So kani nga butang dako kay siya epekto ba kung ugali masipya tani. Dako kay epekto sa kaminyoon kung ugali kita nga banag asawa karon magkulang ani. Kay hinungdan ang uban anuron nga matintal nga magbuhat og pagpakasala kay dili kontento. Nganong moabot na sa tao? Una, kakulangan sa pag-ampog pagtuo. Kay kung dili gani ta mag-ampo sa pagkakaron, tintalon man gani ang mag-ampo unsa pa kaha kung wala kay kapit nga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Dali gyud ta maanod sa paghimo og sala. Kay through our prayer, ma-feel nimo ang satisfaction ug makontento ka sa imong banag sa imong asawa nga dili ka makahimog sala ngadto sa uban. Dayon ikaduha na lang ng bonus nga do our part, isip asawa, isip banata. Buhaton nato nga kay kana bitang kaminyoon mura man siya nagkat-on ta adlaw-adlaw ba. Atong gitun-an, kinahanglan sama sa pagkaon, napoy bitsin, napoy asin, kay walay lami ang atong pagkaon. Ingon ana ro sa bang kaminyoon. Kinahanglan ayo nato pagdumala uban sa pagampo. Kay naaman po'y mga asawa, rason nga biyaan pod sa bana, kay dili nakagwanta ang bana, gumikan sa tagaw-tawan kaayo. Iskandalusa nga pagkaasawa, grabe na, nga diin masakitan ng ilang bana, uban dili kaantos rason mabiyaan. Ang kabit, kay may man mo hapuloy, di man mga saba. No? Hangtod maanod ang gugma, tentasyon na siya. So, usa nga rason karon nga daghan jud nagbulag, kaning butang jud sa kalipay sa kaminyoon. Kay nga naman, ilabi nagpuro na nay trabaho, busy na, wala na panahon sa usag-usa, na sit aside na lang ang butang nga pinaka-importante unta sa kinabuhing kaminyoon. Ang kwarta, we need money to survive. Ilabi na sa atong kaapiki sa panahon karon, dapat maningkamot kita, kay lisod kaayo. Pero usahay masit aside na ang mga butang nga din importante pud unta alang sa kalinaw sa pagpuyo. Nga dili magtintal ang usag-usa. No? Munang kita asawa, kita nga bana karon. Kung kita bata pa karon makahimo pa ata ng butanga. Di na to naihikaw nga to sa atong banag sa atong asawa alang sa kalinaw sa pagpuyo nga dili magbungkag ang kinabuhing kaminyoon anong wala tay panubagon at tubangan sa Ginoo kung kita mawala ning kalibutan or maabot na ba ang adlaw sa paghukom. Mao na ang kaminyoon katuna nato sa tanang panahon magkinabuhi tang mainampuon banag asawa aron hatagan tag maayong kalamdagan sa Ginoo unsay angay natong buhaton pagpalambo sa atong kinabuhing kaminyoon aron motigbabaw ang kalinaw, pasensya ug gugma. Amen.